Ang Kristyanismo nga reliyon namog naagikan sa Hudiyo nga pagtulunan. Ang Biblia sinulat sa mga Hudiyo, ang mga propeta mga Hudiyo, si Kristo, si Maria, si Josep Hudiyo, ug ang mga apostolis mga Hudiyo. Apan daghang pagtulunan ni Kristo dili madawat sa mga nagaangkon nga sila tinukod ni Kristo. Una sa tanan, kadaghanan sa mga Kristohanon wala nagabasa o nagatuon sa Biblia. Sila nagasalig lang sa laing tao sa ilang espirituhanong pagkaon. Mao nga kung unsay gihungit kanila, mao ang ilang usapon ug tunlon. Sagad nato mabatian sa mga Kristohanon nga kung adunay pagtulunan nga dili nila naangayan, moingon dayon sila nga nganong magpakahudiyo man ka nga dili man kahudiyo. Apan ang katingad-an nga Biblia man nga sinulat sa mga Hudiyo mao ilang gamiton sa ilang pagwali o pagpanudlo. Sama sa mga Hudiyo sa panahon ni Kristo, walay kalainan ang Kristohanon usab karon. Si Kristo mingon kanila sa Mateo 15:7-9, mga tigpakaron ingnon, tinuod kayod ang giingon sa Dios mahitungod kaninyo pinaagi kang propeta Isayas. Kining mga tawhana nagatahod kanako sa baba lang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ang mga pagtulunan nga hinimo lang sa mga tao. Siya usab misulti sa Lucas 6:46, nganong sige man mong tawag kanako Ginoo Ginoo nga dili man mo mobuhat sa akong gisugo ninyo. Higala kinsa man ang imong Ginoo, og si Hesukristo nantuman na siya. Kay siya maingon sa Juan 14:15, kung gihigugma mo ako, tumana ang akong mga sugo. Igsuon, mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong. Alang sa dugang pagpamalandong, sundi lang ang atong mga reels video. Ug naa kay kalibog o komento, isulat lang diya sa comment section sa ubos kay atong isgutan. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.